Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maanaw sab kanimo. Ikakauhaan nga Domingo karon sulod sa tuig, padayon natong iampo nga mulig-on ang pagtuo nga Kristohanon kay mao kini agianan aron magkahiusa ta og mahimong mauswagon nga tinud-anay. Iampo nato ang atong mga benefactors and donors nga siging tabang nato dinhi sa atong panginahanglan, pinaagis pagpamalit aning atong mga slots nga unta hatagan sila sa Ginoo sa tinuod nga kalinaw, kalipay ug kalambuan sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon, pinaagis paghinomdom o paghinulsol sa atong mga sala. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. O Dios, mahigugma unta kami kanimo diha sa tanang mga butang ug labaw sa tanan aron makadangat kami sa dili makita nga mga kalipay nga imong gitagana alang sa mahigugma kanimo kadtong kalipay nga labaw sa tanan nga among gipaabot pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Nag-ingon ang Ginoo sa iyang katawhan, sunda ang hustisya ug buhata ang matarong, kaysa dili madugay, luwason ko na kamo ug ipaila ko ang akong katarong. Ang mga langyaw nga miduol sa Ginoo aron pag-alagad kaniya ug nagtamod sa adlawng igpapahulay ug nagtuman sa iyang mga sugo, panadon ko sa balaan kong bukid ug lipayon ko sila didto sa akong templo. Ang ilang mga halad sinunog ug mga halad inihaw, dawaton ko didto sa akong halaran, kay ang akong templo nganlan magbalay alampuanan alang sa tanang katawhan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. O Dios, magdaygunta kanimo ang tanang mga nasod. O Dios, magdaygunta kanimo ang tanang mga nasod. Kaluyan unta kita sa Dios, ug bendisyonan niya. Ipadanagon ta kanato ang iyang naong, mahibawan unta ang imong dalan, dinhi sa yuta. Diha sa tanan nga mga nasod, ang imong kaluwasan. O Dios, magadaygunta kanimo ang tanang mga nasod. Maglipay unta ang mga nasod ug magsadya, tungod kay nagamando ka sa kanasuran diha sa katarong. Ang mga nasod dinhi sa yuta, imong agakon. O Dios, magadaygunta kanimo ang tanang mga nasod. Daygon unta ikaw sa katawhan, O Dios, ang tanang kalungsuran, magadaygunta kanimo. Panalanginan unta kita sa Dios, ug ang tanang kautlanan sa yuta, mahadlok unta kaniya. O Dios, magadaygunta kanimo ang tanang mga nasod. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Karon, bahin kaninyong mga dili Hodeo. Ipasigarbo ko ang akong buluhaton ingon nga apostol ako sa mga dili Hodeo.
Aron masina ang akong isig ka Hodeo ug maluwas ko ang pipila kanila. Kung sa dihang gisalikway sila, ang kalibutan na pasiguli ngadto sa Dios, unsa pa kaha kung dawaton sila, kinabuhi alang sa mga patay. Kay dili gayud mag-usab-usab ang Dios sa iyang hunahuna, labot sa iyang pilion ug panalanginan. Kamong mga dili Hodeo, misupil sa Dios kaniadto, apan karon gikaluy-an kamo sa Dios, tungod kay misupil man ang mga Hodeo. Sa maong pagkaagi, tungod sa kaluoy nga nadawat ninyo, ang mga Hodeo misupil sa Dios aron sila usab makadawat sa kaluoy sa Dios. Kay gihimo sa Dios ang tanang mga tawo nga masupilon aron ikapakita niya ang iyang kaluoy kanilang tanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Mibiya sa Jesus niadtong dapita ug miadto sa kayutaan dool sa mga syudad sa Tiro ug sa Sidon. Usa ka babayi nga taga Kanaan nga nagpuyo niadtong dapita, miduol kaniya og mituaw, "Sir, anak ni David, kaluy-i in town ako. Ang anak kong babayi giyawaan og nagantos pag-ayo." Apan wala motubag si Jesus. Miduol ang iyang mga tinun-an kaniya og miingon, "Papahawaa siya kay nagsunod-sunod siya kanato og saba kaayo." Unya mitubag si Jesus, "Gipadala ako ngadto lamang sa nawalang mga karnero sa nasod sa Israel." Apan miduol ang babayi og miluhod sa tubangan ni Jesus, "Sir, tabangi in taon ako," miingon siya. Si Jesus mitubag, "Dili maayo nga kuhaon ang kalanon sa mga anak ug ipakaon sa mga iro." Ang babayi mitubag, "Tinuod kana, sir, apan bisan gani ang mga iro makakaon man sa mga mumho nga mahulog gikan sa lamesa sa agalon." Ug si Jesus mitubag kaniya, "Inday, pagkadako sa imong pagsalig, matuman ang imong gihangyo." Og niadto dayong gutlua naayo ang iyang anak. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Dihay kausa nga miingon ang mga tinun-an ni Jesus, "Lord, dugangi ang among pagtuo." Diha sa to'y nisod ni hangyo niya nga amahan, niya niingon ang Ginoo, "Kung may pagtuo ka, makahimo ka bisan unsa." Niingon gyapon ang amahan, "Mituo ko, Lord, pero dili pa kiniigo. Dugangi ang akong pagtuo." Unsa man di ay ang makapahimong dako sa atong pagtuo. Ang babayi dinhi sa atong Ebanghelyo mituo nga si Jesus makaayo sa iyang anak nga giyawaan. Nya wa dawatan ni Jesus ang iyang hangyo. Niingon si Jesus,
para raman ang akong gahom para raman ni sa mga Israelita, di man ni para sa mga pagano o sama nimo. Ana, ang sa may gibuhat sa babae, mingdot-dot gyud siya, miluhod. Primero gabarog pa man to siya, pagsunod niluhod. Pagluhod na giniya Ginoo, tabangi in taon ko, or sir, tabangi in taon ko. Gipunan pagid ni Hesus og sulti, dili maayo nga ang pagkaon sa mga anak ihatag sa mga iro. Ginganla na gid siya iro. Ang sa may gibuhat sa babae, wasan mo na minaw. Niingon ang babae, bisan gani ang iro, sir, makakaon mas mga mumho nga mahog gikan sa lamisa sa ilang agalon. Pasabot ang babae ang iyang pagtuo nahimong dako kaayo kay andam siyang mudawat sa kinagamyan nga pabor nga ihatag sa Ginoo kanato. Mao na siya dako nga pagtuo. Kana bang mudawat ta sa kinagamyan nga grasya. Lingi ay mong tupad. Yung namudawat ka gagmayng grasya. Kaya kita manggod o papilion ta dako nga grasya, gamay nga grasya, ari kita pili sa dako. Mananglitan, papilion ka, asa imong dawaton, 1 million o 1,000. Hay imong dawaton. Cash na, pulos na siya cash. 1 million o 1,000. Oh, nawa, mga buangon gyud mo. Oh, papilion ka, asa imo, 1,000 o 100. Oh, ana kita ng dako. Mao na kasagaran, di na to ma-appreciate ang Ginoo sa mga gagmayng grasya nga iyang gihatag. Nya niingon ra ba si Kristo, ang kasaligan sa gamay, kasaligan sa dako. Kusog kita maghilak-hilak, kusog kita maningkamot og patambal sa bag-ong na tao nga bata nga dunay hydrocephalus o dunay heart failure. Gastuan yung minilyon aron lang yun maayo, maghilak-hilak ang akong baby. Sakto na dili. Sakto. Porting sakto ha. Pero ngano man nga mag-inuman og pills, ngano man nga magpalaygit man, ngano man nga mag-abortion man, ngano man gang hunahuna moingon man dayon duha lang ka anak, di na pwedeng tulo, di na pwedeng upat. Dili day na grasya ang sperm cell ug ang egg cell. Grasya dili. Nganong imo manang patyon pinaagig ligation, pinaagig ayude, pinaagig kondom, pinaagi og mga pills. Tungod lang kay di pa makita, kay gagmay. Pero grasya na na. O sige, padako-dakuan na tog jotay. Kanang nahimo ng bata 3 ka buwan or 2 ka buwan, nganong makaako man pagpa-abort ang inahan tungod lang kay wap a makita, wap a mo gawas. Sinan ka na? Year 2021, naas Google ang abortion kuno sa tibuok kalibutan for the year 2021, 73 million ang recorded abortion. Purti magani rong blow up sa social media ng flash floods sa India ba to nga nakapatay na og sobra naman tingay nag 100. Guol kay tana kunuhay pero wa gyoy naguol nga dunay 73 million ka mga fetuses nga na-aborted during 2021. Natanawa sa inyong Google, pariha bata. Kay lagi gamay pa. Sige, kana na lang yung nakita. Hay may gamay, imong o imong kilay. Sige. Hay may gamay na, hay may dako. Ang imong tibok o imong kilay. Gagmay kayong kilay. Mo na yanuhon lang na nimo kiskis. Nya ilisan nimo badlis. Sige, tanawag makanser na niya ng imong panit sa sige nimong kiskis. Di ba makaingon yung ka patay hasta o.
Hay may gamay, ang imong o imong buhok? Hay may gamay. Ang buhok. Mo na yan, nuhol na nimog pakulor, nuhol na pakulor, gipatay ni mo chemical, ang natural color, tungod kay buhok rana. Tanawag mang meningitis na ka, di ba makaingon jud ka, mas maayog yung naay o, bahalag unsay colors buhok. Oh. Hay may dako, 10 million o 100 nga slot. Sige na, tubag. Hay may dako na, 10 million o 100 nga slot. Dako kayo ang 10 million, pero musugot rabiya yung ko kamong tanan, mupalit mo tag 100 ka slot. Bisag mumhulang sa inyong rungsod sa pitaka o sa inyong bank accounts, mumhulang, ihatag sa simbahan, mudawat ragin ng simbahan, mo na'y meaning anang atong slot. Ginakmay ragin na siya, pero dunay dakong kahimuan sa panalangin sa Dios. O ang atong kumbinto, tag 500 na per slot ang atong gihatag. Tanawa, di ba nakahimo na gitag arang-arang nga kumbinto? Gusto mo mo tanaw? O, sige, atong tanawon. Sige, kana mga 100 o 500 na. O, tanawa. Unsa ka powerful ning atong slot. Dili pa na mao ha. Kana mao na atong na-achieve na. Paka na to ang atong mga contractors. Nahuman na ang atong roof deck, nagsugo na sa concrete sa mga columns o beams para sa atong mga pedestals. Nganong niabot man nag-ingon ana tungod na sa gagmay natong mga acts of generosity. Mura sa atong lawas ba, na build up ang dako kayong lawas tungod sa kinini ang mga gagmay mga cells, billions of cells nga nagtipon-tipon na himo ng usa ka dako nga organism. Sige, lingi ay mong tupad. Lingi ba? Pahinomdumiing na nagsugod ragid kas usa ka egg cell. Ina. Nagsugod ragid ka sa usa ka egg cell nga na sudlan og usa ka sperm cell. Gamay ra kay na, pero tanawa karon ni simba na, tanawa karon nagmisa na, tanawa karon kusog nang mopalit og slot, tanawa karon musuyop na, tanawa karon palahubog na, tanawa karon nagpuyo-puyo na. Oh, ana mga buango na. Sa unang pagbasa matod pa diri sa Ginoo, dawato na nako ang tanang katawhan, kay ang akong balay
tawgo na og templo nga alampuanan alang sa tanang katawhan. Pasabot, ang tanang tao sa tibuok kalibutan, 7 billion kapin, kada tao dawato nas Ginoo. Unsa may requirement? Matod pa ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa, gikan sa atong pagkamasupilon, mubalik lang tas Ginoo. Ang masupilon, basta mubalik sa Ginoo, iya dayong dawaton. Pero kanang sigig tuo kuno Ginoo, pero magsigig supak-supak, sigig simba, unya sige lang yapog panglibak, sigig luhod-luhod, pero sige lang yapon og abortion, sige lang yapog pills, sige lang yapog ligasyon, kana dili sa nadawatos Ginoo. Matod pa ni San Pablo, ang mga Hudiyo nga piniling katawhan sa Dios mahimong sinalikway. Mas maayo pa ang mga sinalikway kay mahimo pang pinili kay nituo nas Ginoo. Nya matod pa ni San Pablo, kung ang gisalikway gidawat sa Ginoo, unsa nakha ang pinili sa Ginoo kung mubalik sa Ginoo? Gibutang niya dili kinabuhing, ano sa to? Kinabuhi alang sa mga patay. Kanang masinupakon, patay na na. Di ba? Ang mubalik, buhi pa na. Nya kay di man ta masinupakon, na Amaroy Project ang Archdiocese, atong hunongon usa sa makadiyot ang atong SBF DAG, kini bang atong project dire. Ato sang hunongon kay gisanguna na sad ko ni Archbishop Palma nga maoy mangulo sa Finance Committee sa pag-finance aning atong National Retreat for Priests. Kana siya. Karon na mahitabo November 7 to 9. Project ni sa CBCP para ni sa tanang pari sa tibuok Pilipinas, pero limited lang ang maka-appeal. Ang mga 3,000 kapari ra ang makaparegister og una, murag mahog og first come, first serve. Unya, gisuportahan ni sa atong Archdiocese kay anhi man ang venue sa IC3. Unya, ang mga Marian solidarity og ang charis or mga charismatic, mga covenanted communities maoy ning dawat sa maong task sa pagpahigayon. Nya niining maong mga grupo nag-appoint og mga committees na ay finance committee. Kita na sa dinhi maoy gisangunan kuyog sa mga leaders sa charismatic o sa Marian solidarity. Nya unsa may title ani karon? Priesthood, a call to holiness. Pila may budget ani? Ang budget sa tibuok event, 3 ka adlawng event for 3,000 priests, more or less, moabot ni 18 million. Gamay, dako. Bahala mo diya. O niya, ang mga pari, gipangayuan og registration fee nga 2,500. So 3,000 times 2,500, that is mga 7.5 million. So 18 million minus 7.5, mahimong 10.5. Yan, naasay kana ganing activity ang laiko nga mokita sa tingali kuno nag mga 500,000 ang mahog og income ana, ilasang idugang. So 10.5 minus 0.5 equals 10. So ang pangitaunon karon 10 million. Mao na maghimo na sa tagbag-ong slots, mga momho ba? Mga momho, 100 pesos lang per slot. So mga namaligya ta karon og 100,000 slots. Ang title Holy Pads. So kaning Holy Pads, ang meaning ani holiness, peace, and divine salvation. So, holiness, peace, and divine salvation. Tulo ka
grasya ang atong iampo. So kinsa tong mopalit ani og slot, makadawat mo og holiness, peace, and divine salvation. Nya sa inyo sang pagpalit og one slot, makahatag sad mo og holiness, peace, and divine salvation sa mga tao nga inyong iampo, labi na gyud namong mga pari nga moapil bisan gani kadtong dili kaapil niining maong retreat for priests, national retreat for priests. Andam ba mong musuporta namong mga pari? Andam dili kahinay. Andam mong musuporta namong mga pari? Dili kana. Palit mo og at least one slot. Ayaw mo pag-uli sa inyong balay nga dili mo makapalit. Nighuman aning misa na adiyas gawas, na adihay mga lamisa, doo lang mo diha, na idaghang mudawat diha ninyo sa holy pads. Mga igsoon, kining maong project para ni paghimo namo nga mahimo ming balaan. Kay ngano man, kami may inyong leaders. Nya unsay makapahimo natong balaan kon magdaig ta sa Ginoo, ato siyang isangyaw sa tibok nasod. Ang Ginoo nga nag-require nato nga mudawat unta ta sa labing gamayng grasya nga iyang gihatag, aron iya sang ihatag ang labing dako nga grasya nga atong gikinahanglan. Kanabitang magpa-blessing nako diri. Father, blessing me kay mo take me og board exams. Magdaday na ng mga lapis, mga kalkyo. Inigday na kong blessing, mo ingon dayon ko, andam na ba mamong mahagbong? O ayaw sa padir, ayaw sa. Nako, na di ko mo blessing. Nganong mo take man mo board exam or bar exams, nya di day gustong mahagbong. Ay nalamog take. Kay nag-take ni mo sa exam, unsa man na diha? Hagbong or pasar. Inso di padir oy mo claim gid mi Father nga si Mama Mary o si Jesus dili gid mi niya pasagdan, di lagi mo pasagdan kadto deng nangahagbong wa sa dito mo claim. Pero timan nga inigtik sa board exam or bar exams, hagbong or pasar gid na ang resulta mo bitang nai-exam. Nya andam na mong mudawat, dugay man jud kay istanan. Sige hangin adi ko mo blessing hantud mo tuo na lang ang luha. Nya na may usay mo kuyog ang ginikanan, moingon sa padiroy, ka-negative ba nimo padiroy? Pagka pessimistic ba nimo nakuha ko mag-pessimistic gahatag kog kamatuoran, andam ba mong mudawat kay ang resulta ani karon kun ang inyong gusto pasar lang gyud mo nang magpa-blessing mo, iniguman na kog blessing ug mahagbong mo ako'y inyong pasanginlan. Manabi na niya mo di gid na epektibo sa Padersiano, ayaw gyud pa-blessing ana. Inaasa mo de adto ta ngatoy, adto ta sa Simala, adto ta ngatos Upon, adto ta ngatos Santo Niño, ayaw gid ang Padersiano, mahagbong gyud ka, mahagbong. Nako kadak kaluoy nako. Kaluoy nako isipari inyo kong libakon ana. Isa unsam day maayo pader. Nako paglipay mo kung makatake mo sa board exam, kay maunay grasyas Ginoo, daghan kay diha nato mga kaigsuonan, wa gani kahuman sa inyong kurso, wa gani opportunity pag-take sa board exam. Tingali gamay kay na nga grasya nga makaabot ka dito sa room nga imong gi-examinan. Pero grasya na nga nakaabot ka dito. Dako na kay nang grasya nga naa kay time og na-qualified ka nga mo take sa board exam. Tingali dili kayo dakong grasya kung kada question maka-answer kag usa ka question, pero sa pag-answer nimo sa usa ka question grasya na kay na sunod na sang question di ka ka-answer, sunod na sa di ka ka-answer, niabot na lang na po wa kay siguro sa imong answer, pag abot sa ika-11 nga question siguro na sa ka duha na siguro nimo, grasya na o tanawa di ba paghuman hagbong dayon ka nya unsa man mag-uol ka, dili, nga naman, nakahuman ko pag-take sa board exam. Kana mo'y grasya. Tagaan din kas Ginoo, o grasya nga wa ni mo palandunga, din na kamulahos pagka maestra, magmadre na ka. Pag-abot ni mo sa pagkamadre, nahimo kang mother superior, nakita sa nimo ang inyong parish priest na in love mong duha. Og niingon dayon mo, sugod karon,
himuon atong balaan ang atong katawhan, magtinabangay ta. Mura na mo si St. Francis o si St. Clare. Amen. Nindog na ta. Padayag usa nato ang atong pagtuo. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. O kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanangkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga nanatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, nga magagahom sa tanan. Gikan dito balik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, hiniusa kang Kristo, magampo kita nga mapaubsanon sa atong mga panginahanglan ug moingon kita, Amahan, patalinghugi kami. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga pangulo sa simbahan, mapanalangin sa kaisog ug kusog, sa pagiya sa mga matuuhon, uban ang kinaadman, ang kaligdong ug ang kaluoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga pangulo sa kalibutan, ug sila kansang mga paghukom makaapekto sa kinabuhi sa uban, magiyahan kanunay sa Dios nung kinaadman, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang Espiritu Santo mugiya ug mudumala sa mga kabatan-unan sa tanang dapit, diha sa tanan nilang desisyon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga kita, nga nag-alirong niining talad kananan sa Ginoo karong adlaw, malig-on sa atong pagtuo, ug mahingpit sa atong pagsalig, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangamaog paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial og laing-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang tanang nangamatay, mupahulay diha sa kalinaw, ug mabanhaw diha sa himaya, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Makagagahom ug maluluyon nga Amahan, dungga ang among mga pangamuyo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata ang among sakripisyo o Ginoo nga maoy pagpanagbayloay sa mga gasa, pinaagi sa paghalad namo sa mga gasa nga imong hinatag, makadawat unta kami sa gasa sa imong kaugalingon, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay sa dakong kaluoy gihigugma mo gayod ang kalibutan sa ingon nga imong gipadala nga among manunubos ang imong anak. Imo siyang gipadala nga tao sama kanamo hinuon hawa sa sala aron imong higugmaon dinhi kanamo kadtong imong gihigugma diha kang Kristo. Giusi kanamo ang imong mga gasa sa grasya pinaagi sa among pagsukol apan nahiuli kini kanamo pinaagi sa pagsugot sa imong anak ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala agibong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab,
mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na ang among gihandom karon ug kadtong wa nay naghandom sab kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maana usab kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dala ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. O Dios nga maluluyon, pinaagi niining sakramento, gihiusa mo kami kang Kristo sa pagpaningkamot namo, pagpakahimo nga mas mahisama kaniya, itugot nga makaambit kami sa iyang himaya diha sa langit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga grasya. Apan ihatag ra niya nato kung ma-appreciate gid nato ang mga mumho sa atong kinabuhi, mga gagmayng grasya, dili nato pasagaran. Salamat sa na-appreciate sa mga grasyas pag-alagad og nialagad nato dinhi karon ining misaha, ang atong mga PIMAG, ang atong mga Eucharistic Lay Ministers, ang atong PYCC, nga mo'y atong na-ashirates, ang atong mga love offering assistants, ang atong lector, salmista, ang atong mga sacristans, ang atong mga parish personnel, ang atong mga IT, ang nag-decorate sa atong mga altars, ang atong choir, ang San Vicente Ferrer Choir, og ang tanan nga ming offer sa ilang formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Nathan o Mrs. Cristina Villarmino and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Pasalamat. Update sa atong slots nga nahalin nga SBF DAG, San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces. As of yesterday, naabot na ang atong halin og 41,404 ka slots. Atong pakpakan ang namalit niini. Salamat kayo. Anaapay 34,596 slots nga available. Pero sa ako nang gikaingon, ato sa ning hunongon, sugod karong adlaw. Pero mo report pa ko sa atong mga online nga mga nadawat karong Miyerkules. Ako tingining i-report ang pilagi total natong nadawat sa SBF DAG. Pero hunongon sa nato hangtod nga mahuman ang kining archdiocesan nga slot nga Holy Pads. Sa ato sang special slot nga DWD or Divine Wisdom and Development, ang atong halin niabot nag 4,421 slots, anaapay 1,579 slots nga available, tag 100 per slot. So ato sang pakpakan ang namalit niini. Salamat kayo. Ang katapusan sa nato aning pamaligya karong adlaw. So ang mahalin karong adlaw, i-report sa niini ka Miyerkules pohon, atong tan-awon kung nahurot ba ang 6,000 or wala. Pero last day na lang ron ani ha. Salamat kay namalit, niabot nag 4,421. Sa ako nang gikaingon katong atong Holy Pads, mo ni ang bag-o natong slot ug mo focus ta dinhi archdiocesan kini nga event na maligya tag 100,000 ka slots sa Holy Pads, tag 100 pesos per slot. O giauhag nako kay kani gipa suportahan man ni sa Caris o sa Marian Solidarity. Ingon sa si Archbishop Palma, all mandated organizations in the church o tanan nga mga covenanted nga mga communities are encouraged to support. So pamalit mo og slots. Ihatag lang niya sa inyong mga leaders. Ang inyong leaders mo na mo-remit ngadto padong sa atong Central Committee nagipanguluhan ni Brother Stephen, nila ni Sister Ruby Paklipan, o nila ni Brad Jesse kaning sa atong El Elyon, si kani si Brad Stephen sa Light of Jesus na, si Sister Ruby Paklipan sa Elim Ministry, sila to'y gitudlo nga mukor. Kita dinhi mausad ta ato sa ning parokya
Pero gusto mong anhi sa tong parokya, i-remit lang tanan dinhi. Subo lang nga ipahibalo nako nga atong mga GCash accounts, akong GCash, kang Remy nga GCash, murag kang Brad Bernardo Jacobi sad napuno na. Dili na kasudlan. So isod na lang sa kwarta padala or sa atong mga bank accounts. Next month mabalik na pod ni siya. Napuno man, daghan-daghan man. Or inigawas ro ninyo sa simbahan, na idaghan diha, na lamisa diri sa dapita, panuo lang mo diha. Ipanglabay ng inyong tag 100. Diha na diha skilid. Og diri sad sa opisina. So aron dili maghuot sa opisina, nighumas misa, do almost office, nya og daghang tao, diha nang gawas na idaghan diha, mag-issue sa na sila resibo nga temporary para lang ma-account ang atong ipanghatag nya. Ang atong matigom dinhi i-remit nato ngadto sa Economos, kay ngato mang Archdiocesan Economic Office mao may mag-control sa kwarta, unya i-distribute siya kay Archdiocesan Event Money. Sama sa pagtabang nato sa Archdiocese dito sa Kapilinya, nitabang po ta sa Archdiocese diri sa kang Bishop Chupilo Kamomot nga Thanksgiving. Tabangi sa ninyo kay para na sa ninamong mga pari sa tibuok Pilipinas, no? National Retreat for Priests. Gusto ba mong mabalaan mi o mabuangon? Palit og slat. Mabalaan pagyud mi, mabalaan pagyud mo. Naa pagyud mo'y holiness, peace, and divine salvation. Nya padayon sad mo sa pag-suporta gyapon sa atong YouTube channel nga Padresiano Ubod. Like, share, view, kay naa sad tay madawat para sa atong itabang sa atong mga katawhan pinaagi sa atong parish Caritas. Sa last year, or last month, the other month of June, 134,000 ang atong nadawat. Ambot ka sa month of July, pila kaha. Madawat na tingali ni nato mga next week. So, nindot kayo ang gracias Ginoo. Padayon lang gid mo. Ako kanong i-check, pila ninyo ron dinhi ang nagsigig sunod sa atong YouTube channel every day. Tasa kamot. Daghan-daghan sa una. Kaya sa una, 15 ra kabuk. Karon nahimo ng 20 kabuk. Kamong uban, pang mananausan mo eh. So, kamo no, di dyan mo gustong maluwas. I-view lang good. Nya paminawa lang na. Samtang mag-drive, manglaba, samtang matug mo. Di ay lang katog. Kaya basig di na mo katog. Makaton pa mo. O niya, makashare pag yun mo nato og pila ka pesos. Niya, matigom na tanan, mudako-dako gina. Pero siguro ang atong YouTube channel, Padresiano Ubod, kanang naay mga 163,000 ka mga subscribers. Niya, sige pag yun mong subscribe, sige mo abot pa nagdaghan-daghan, no? Ayaw mo anang uban lang usa, kay dili man na ato. Para sa mga mudagan sa public office, sa barangay, kamong mo kandidato, akong ipahibalo nga kamong mga active nga nag-serve sa simbahan sa ato mga ministries, undang lang usa mo, resign usa mo dinhi, nya apply lang mo balik ug mahuman ang eleksyon. Pero sa pagkakaron, resign lang usa kay di nato gamiton ang atong simbahan for indirect campaigning. Labi na ginang magbarog-barog dinhi, nang magbarog-barog diri or magsoroy-soroy diha or magatang-atang ang mga tao diha, ayaw sa mo ha, pangundang sa mo. Ang kana tingaling na asbabaw, di man sana sila makita diag nangaunsa na sila diha, pwede ra tingali na, no? Pero kaning ni adinhing display is mga tao, pangundang sa mo. Ayaw sa mo pag-apil. Kay respetuan nato ang simbahan. Salamat. Nya salamat sad sa tanan nganing tabang nato dinhi, labi na sa inyong special love offerings para sa atong parking areas o sa atong CRs. Padayuna na ninyo o kanisang nagdalag mga bata. Salamat kayo sa inyong pagtudlo sa inyong mga bata. Unsaon pagsimba, di magdagandagan, di magsagit-sagit, di magsigi gawas-gawas. Nakita nako nga daghan na jud kay mga bata nga buutan na kaayo.
So salamat sa mga parents. Atong pakpakan atong mga children. Praise the Lord. Salamat kayo. Congratulations mga children. Unsa toy atong motto? The best place to visit is the church. The best activity to participate is the Holy Eucharist. Okay, kuno, i-repeat ko ninyo. Ready? Go. Oy, why ayo. So sa sunod ha, ato na nang i-recite. The best place to visit is the church and the best place the best activity to participate is the Holy Eucharist. Itudlo nas mga children ha, magkuntis unya tag kinsay kinakusgan mo recite ana. Unya para sad sa atong pagbayad anang atong yuta dihang gihangyo nga paliton, naatay dakong project nga himuon niya mo apiktar man ni sa ato dinhing katilingban mo nang dunay gi pangayo nga approval gikan sa atong munisipyo niya ang munisipyo ming require nga doon natay public consultation. So ang atong barangay San Vicente may initiate o may schedule og public consultation karong August 24 karong Huwebes niya alas 9 sa buntag. Anha lang ta dihas may tent tungod kay anha man diha ang atong project. So karong Huwebes giyawhag nato ang tanang mga lumulupyo dinhis palibot. Anha ta diha tanang mandated organizations kay involved man ani ang simbahan, tanang mga chapel leaders, mga barangay officials nga sakop sa atong parokya. Mas maayog anha tadiha moanhi sad ang taga municipal nga mga LGU aron mo minaw sa atong public consultation or public hearing. So I hope manganhi ta ha para sa niskayuhan kalambuan sa atong katilingban o sa atong parokya. Manindog tang tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo Maanausap kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.